Nagkulob nga naglutaw sa sapa ug wala nay kinabuhi kining usa ka lalaki dihang nakaplagan sa mga residente sa Purok 7 Freya Street, Barangay Calinan, Poblacion, Calinan District, Davao City, Biyernes sa buntag, Marso 7. Oh, lalong uy, wanaw, lalumanaw. Uy, lalong. Gisulayan og hawa sa tubig sa nagpakabanang residente ang patay nga lawas sa lalaki. Gilang biktima nga si Edgardo Antok, 52 anyos, residente sa Purok 7, Roman Diaz Extension, Calinan, Poblacion. Dali sab nga miresponde sa lugar ang mga rescuer gikan sa Barangay Calinan, Poblacion. Base sa investigasyon sa mga pulis, walay nakitang foul play ang kamatayon sa lalaki. Nasayran nga gikan mitambong og kasal ang biktima, dayon miuli pasado alas 8 kagabii. Gapon, nag-inom na nagapon. Nahug na siya. Gingong hubog ang biktima ug posibleng nadakin-as siya samtang miagi sa dike ug nahulog, nalambo sa semento, dayon diretso sa sapa ug nalumos. Ana sa usa ka lokal nga punerarya sa Calinan ang patayng lawas sa biktima. Mibalibad na sab ang pamilya sa biktima nga ipailawom kini sa autopsy. Giasikaso na sa pamilya ang pagpahiluna sa biktima.